Kadab ka? Nani mo resibo? Pwede mo na resibo, ma? Resibo, ma, ikaw resibo. Selamat. Ayo dong, ikutan. Kuyawan pata diri mga prakay ng liki nilang kuandre babaw. Sago-sago lang, ilain-lain lang no. Sige, ilain-lain lang kan, ilain-lain lang pangan. Ang counter namin ato lang sa metro ng ban kay una kayo stock diri, ani noodles. Yan ni pari dong. Balik ni metro kayo. Kuha ka na ito ang ano doon? Pag number. Wag ko andong. Dong dara dong. Basket. Kay noodles na malakas ko nang. Noodles na lang. Dua anak. Wala na, hurot na lagi. Muna idot-dugot. Ano mga idot? Huwag na. Wala may. Dito. Sali kita asang linya. Tari dong. Nantay kapi oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pagkapin pa ka na may. Dali. May milk na. Ulot na yung choco. Kana milk na?
May choco na itlika. Milk ni? Oh, may milk. Ka na? Or, kasi sib, kari? Wala na. Ito, noodles. Dito. Ako sarap dito. Ano? Tara lang, nababaw dong. Yan ang mga pinutos. Ito. Tari na ito, kuan? Tari ba? May noodles. Tari dong. Bisa dyan. Hindi niya na dito. Tari oh. Dili. Wala na, uuwal. Ano naman? Wala? Ha? Ha? Hello guys, napatulong mi sa buko. Ang driver, ang father. O yung si Auntie Lo, kay mangatag siya dito sa iyakang tatay o binabang. Kay, ang tatay, taga-buko man. Yung apil man sila dito sa mga nilong na kusog. Manang adto mi padulong.